Sa silingang lalawigan sa Negros Oriental, gibadlong sa Energy Regulatory Commission kon ERC ang Negros Oriental 2 Electric Cooperative kun Noreco 2 human mipatuman sa 10% nga interest rate isip penalty sa mga konsumidor nila sa kuryente nga napakyas pagbayad sa tukmang adlaw. Si Chelo Vallena sa report. Sa duha ka pahina nga cease and desist order, gipahinumduman sila si ERC Commissioner Baldo Digal nga ang gipatong nga multa nakalapas sa Electric Power Industry Reform Act o IPIRA Law ang Noreco 2. Gitataw sa komisyon, wa sila'y giaprobahan nga aplikasyon sa Noreco 2 nga mupahamtang og multa sa ilang konsumidor nga mapakyas pagbayad. Wa muluwat og pamahayag si Attorney Fe Marie Dicen Tagle, General Manager sa Noreco 2, subay sa confidentiality clause nga gipasukip sa mando sa ERC. It's a uniform application for all. But we are also in receipt of different guidelines man good no sa bahin sa pagpadalagan ug paghatag og kuryente. Ang kamanduan sa ERC gihangop sa mga konsumidor sa kuryente. Usa kanila si Pablito Pal nga may gamay nga welding shop. Moabot sa 2,000 pesos ang iyang bayranan sa kuryente matag buwan nga usahay malangan siya pagbayad. Malangan makalimot ka usahay bill po di mahatag on time or mawani ba? So, kurang mapinaltihan. Apan human isalikway sa ERC ang ipahamtang nga multa sa Noreco 2, hingpit na usab nilang ipatuman ang lagda sa Magna Carta for Residential Electricity Consumers nga naglatid nga putlan dayon sa linya sa kuryente ang mga konsumidor nga mapakyas pagbayad sa tukmang adlaw. Sa post sa ilang social media, gipahibaw sa Noreco 2 sa ilang mga miyembro, konsumidor ug mga tag-iya nga sugod nilang ipatuman karong buwana ang lagda nga 7 ka adlaw human sa due date sa electricity bill. Sa policy nato nga kung mugobiyant na ka sa grace period, which is 7 days from the time of receipt of your bill, mukuan ka kanang consider delinquent, and then therefore ang measure includes disconnection. Uban ni Clans Gabutin, Chelo Vallena, Balitang Bista.